consecrate na ang rasya. Pero ang atong kuwang, ang atong buhat, padayon nga buhat sa pag-consecrate sa ato sang kaugalingon ngadtos Ginoo. Kana bang kamao sa tang muhalad sa atong kaugalingon ngadtos Ginoo. O kining namalit og mga slots, nakahalad na ni ngadtos Ginoo. Kamo kinsa may nakapalit na dinhi, taas ang kamot. Sinagana, tulura ka buo. Kamu na yung tanan, wa day mo makonsecrate. Oy, pamalit na mo. Nya, human naman, wa na may paras kapilinya, ang para na lang din is ato, kanang SUSBF, Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer. Tag 500 per slot, na kinahanglan tag 8,000 slots para sa budget sa pista o sa Holy Week.